Among ibalik ang among natingog sa una. Pero lahi na kaniadto kay kaniadto nindot-nindot pununta kay taas pud mi og tingog makaya ra gyud pununta namo pero karon amo testing lang ni alang kaninyong tanan sa tanang nag-subscribe na like na comments alang sa among YouTube channel YouTube Joy Boy TV kun sila man sa Buanga del Norte alang sa atong mga subscriber diha dapit sa ato sa Sambuanga City diha sa Pasunangka din diha sa ato sa uban pang mga kabaranggayan alang ni ana labi na sa ato mga kalungsuran din sa probinsya sa Sambuanga del Norte o sa tanan makaigsura na sakop din sa ato sa lungsod sa Sidalman nalipay ko alang sa matag-usap ninyo din pipila na ka kamu kabuk ang nag-subscribe ug naglantaw kanunay sa among YouTube channel. Wala ko ikabalos, wala kami kabalos alang kaninyo. Apan daghang salamat. Nga diin sa kanunay kamu nakiguban sa among YouTube channel. Ang YouTube channel Joy Boy TV kun Sidalman sa Buanga del Norte. Alang sa tanang makaigsuna nga dagin din ni sa Sidalman. Nga diin ato karon sa gawas sa nasod. Og sa amo nga mga kaigsunan nga din taga diri na karon sa Luzon, Visayas, alang sa kung mag-iskot kita makaigsunan din sa Negros, diha sa Dumaguete, din sa ato sa Samar, Leyte, Iloilo, sa atong mga kaigsunan nga din niya kanunay nga naglantaw kanunay sa atong YouTube channel, sa ato sa Bukidnon, Davao, Cotabato, Lanaw, uban pa sa uban pang mga dapit alang niya. Kamu nga tanan makaisunan ako mag-ingon alang sa kami, mag-ingon alang sa matawag sa kaninyo. Nga manghinaot kami nga din ang imong puli-anan ng imong gigikanan o imong gibiyaan din sa Sidalman. Pinaagi sa inyong pagpanimpala at sa inyong pagpanarbaho sa nagkanaing mga dapit. Sa inyong kabataan nga nabilin karon din sa inyong puli-anan sa inyong mga gigikanan. Ako mag-aingon kanimo mayo-mayo ang inyong pagpanarbaw o kami manghinaot. Nga diin ang Diyos mag-auban ang plangin kanunay sa inyo sa matag-usa sa inyong panginabuhi o mag-aplangin sa inyong puluyanan din nga gibilin sa ato sa Sidalman. Ninintak na ang makaisunan, kami nagkauban sa akong kauban sa 1980. Gikan pa sa mga tuig nga ingon ana hangtod na karon hangtod pipila ka mga tuig makaisunan daw nagkalagyo anay kami gumikan sa amo nga pagpanginabuhi o pinaagi sa amo nga pagpaningkamot usab sa amo nga pagpanarbaw karon makaisunan na kining amo karon natingog amo lamay kining ipaabot alang kaninyo bisan og dili mayo ang amo mga tingog makaisunan sa mong iatuan kani ato sa Surabay dito dapit sa Ginabukan o bisan asa dapit nga among ipangkantahan sa una karon makaigsunan mo balik mi sa pagkanta sa daklit na mo Leo Bartonico taga din sa ato sa poblasyon sa Sidalman ang ako kauban kay walang
yuta mamatahu ni Jesus ubukan sa iyang puluyanan ngaway katapusan ang luha Naikah